Good news alang sa mga Talisaynon. Kay adunay dugang classrooms alang sa nagkadaghang na-enroll sa Talisay City College. Kinihuman giinagurahan ang 4-story school building nga may 12 ka mga classroom. Matud ni Dr. Richel Bacaltos, presidente sa TCC, magamit ang dugang classroom sa pagsaka sa Gidaghanon sa mga tinunan gikan sa 6,000 sa miaging school year ngadto na sa 8,000 sa karon nga school year. Tungod sa dugang mga classroom, makahimo na ang tanan sa pagpahigayon sa face-to-face classes. Itandi kaniadto nga ang uban ipaagi lang sa mga online classes. Samtang gipahibaw usab ni Talisay City Mayor Samsam Bulyas nga hayan magamit na usab sa sunod tuig ang gitukod karon nga 3-story school building. Ang dugang classroom gamiton subay sa 5 ka programa o kurso nga gidugang karon sa Talisay City College. Kadaghan mga estudyante sa TCC tungod sa free tuition law ni add pag yung tag 5 ka buok new courses. So from 6,000 last year students karon 8,000 na. So we need new classrooms. Nalipay lang ko na inaugurate na karon ang 4-story 12, then ang 3-story 9 sa peak kaning kilid ani inaugurate karon December. With the increase of 2,000 mao ni nga kuan gyud kaayo kanang timely kaayo to answer the needs of classroom shortage nato sa atong mga bata.